Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Patay ang usa ka babae human gidunggab sa makadaghang higayon sa iya mismong bana tungod sa selos sa Davao City. Samtang samdan sab ang inahan sa sospek dihang mipugong sa pagpanunggab. Nakaalerto si Argil Relator. Mga samad dinunggaban sa nagkadaiyang parte sa lawas ang mitapos sa kinabuhi sa usa ka 27 anyos nga inahan sa Davao City. Ang suspect mismong 38 anyos nga bana ni ini. Nahitabo ang krimen sulod mismo sa ilang balay alas 8 Martes sa buntag. Tulog matud pa ang biktima dihang gidunggab sa iyang bana. Selos ang gitudlong hinungdan sa krimen. As alleged sa suspect sir no nga naa siya nabasa sa messenger sa iyang wife sir no nga allegedly nani siya lain so mao to nagselo siya o wala niya mapungan ang iyang kaugalingon sir no mao to nga while natulog ang iyang asawa iya kining nasaksak sir no. Samtang samdan ang inahan sa suspect kinsa mipugong dihang nakitang gidunggab sa iyang anak ang biktima. Ning attempt og kanang uwang sir no ang kining mama pero wala siya kapugong sa gibuhat sa iyang anak nga gisaksak kini mong biktima mo tong nasamad siya while iyang giuwang iyang gipungan ang iyang anak. Naaresto ang suspect sa Ilarasab nga balay. Sumala sa kabanay, hagbayra ang ginapasakitan sa suspect ang iyang asawa, hinungdan nga mulakaw kini. Apan mubalik gihapon ang asawa, sanglit buot daw ni ini nga dili mabungkag ang ilang pamilya. Tungod sa bisyo, yan ang naunaan nga nilaki akong mangod. Duwa to kadlaw ay tulog niya siyang bisyo. Nauna niya na ikachat akong mangod. Ako ang kachat sa akong mangod, sir. Lain kaya akong paminaw, gabi pa lang. Gipanubayan na sa kapulisan kung nalambigit ang suspect sa paggamit og illegal nga droga. Apan sumala sa barangay, notado na nga badlungon sa ilang lugar ang suspect. During my time, isa na siya sa mga notorious nga ginapangita diri sa akong barangay. Gani na ay mga record sa barangay nga manglungkab og balay, then involved po og drugs, and then usahay mukalit na siya og panumbag sa mga tao nga way sala. Kung makasala diri, gawas na po siya. Luwas ang tulo ka mga minor de edad nga anak, kinsa naa karon sa kustodiya sa igsuon sa biktima. So karon nagaplano mi na istoryan po namo ang DSWD kung unsay gid mahatag namo kanang sa mga bata. Ang suspect gidala sa ospital human gipa kung matud pa niya ang iyang ulo sa semento samtang anaa sa prisuhan. Pagpatay niya sa akong mangod, ako nauna, ipagmamatay po siya. Pero karon di ako gusto mamatay siya. Gusto ko bang buhay niya dala-dalaw ng konsensya. Kung sa kamayo akong mangod siya. Kasong parricide o frustrated parricide ang atubangon sa suspect na ginakuhaan pa og pahayag. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.